Hello guys, good morning. Karon di ani karon. Nalaba niya di ang usa nagdili yung isda. Guys, ang ato karong i-vlog pagpanlaba. Gulpi di ako labunong guys. Wala na siya. Pero karon guys, magwas-was na lang ko kay ano may kinuli pa sa waso. Dali guys, manlaba ta guys. Balik na po sa gipog guys, kay may klase na po. Mga modyo, babisita. Tama, kawayan, makredit na sa gipog. Daba ko guys. Isuray ka ro. Di-off niyo mo. Ilipot-lipot guys. Ang video guys. Kaya tayo nalilip. Tayo nag-video. Okay, classes. Ay mo po video guys. Hilak, may manilig, nag-review. So guys, basta, yeah. May juga pero wala yung walang ripig. Ito, guys, ito. Bukan na kedua. Play. Nah guys, hapit na kumahuman. Pag sampay na lang anak guys. Oh. Ano na guys? Oh, dapat. Tuyok-tuyok pa guys. Yahay miglihok guys pagkabuntag. Uban manilhig. Aulag TV. Ang uban. Unya ang uban. Unya nanghawan diri guys kay simong na kayo guys diri. Murag diapod ang usa. Moy tig hipos. Ako naglaba, ang usa nanilhig, ang mga pino, nakita na lag mga TV, na ay busy sa cellphone. Fast food. Guys, dinhin na lang kutob ang akong vlog. Please subscribe sa akong YouTube channel, Catalina Arts. Good morning. Bye-bye naman dyan.